gusto sa hari. Sa atong gabahin mga igsoon, kung ang usa ka tawo moduol nato nga magpatambag kung unsa ang iyang damgo, simpre mangutana gyud ta mga igsoon unsa man day ang imong damgo. Mao ni nga ang gusto sa hari nga ang iyang giduol dili na mangutana kung unsay iyang nadamgo. Ipahubad pa gyud mga igsoon pagka magalaylisan. No? Mao ni nga niining panahona nasuko kaayo ang hari. Sa ato pa mga igsoon kining mga anting-antingan, mga salamangkiro, mga diwatahan, wala gyud magahubad mga igsoon. So meaning ang ilang kaalam o kahibalo limitado. Wala makuha kung unsa ang damgo ni Nabucodonosor nga mao ang hari. Mao ni aning mga panahona mga igsoon nasuko kaayo ang hari ug iyang ipapatay ang tanang makina admanon. Iyang ipapatay mga igsoon ug iyang gisugo ang iyang mga kadagkuan nga ipapatay ang mga makina admanon. Busa sa bersikulo 13 mga igsoon ingon dere, busa gipahibalo ang sugo sa mga pamatyon ang mga maalamon lakip sila Daniel o ang iyang mga higala. Iaksyon o kabalaka mga igsoon silang Daniel o ang iyang mga higala sa gideklarar sa hari nga ipapatay ang mga manggialamon nga mga tao. O unsa may gibuhat ni Daniel aning mga panahona mga igsoon, o dire sa bersikulo 17 ang 16 nangayo og pagtugot siya. Sa 17 mga igsoon, onya mipauli si Daniel sa iyang balay o gisuginlan niya ang iyang mga higala nga si Ananias, si Misael o si Azarias bahin sa nitabo. Gisultihan niya sila nga nagpakiluoy sa Dios bahin ining tanghaga aron siya o ang iyang mga higala dili malakip pag kamatay uban sa mga makinagmanong tao sa Babilonya. Unya nianang gabiuna gipakita si Daniel bahin sa tanghaga pinaagi sa usa ka pananawon. Unya gidayeg ni Daniel ang Dios nga naa sa langit. Mga igsoon, mga higala, mihangyo silang Daniel sa Dios arong dili sila mapatay o gapil sa hari. Ilang gihangyo kung unsa man day ang tanghaga nga gipakita ni Nabucodonosor niadtong panahona og nianang gabiuna mga igsoon. Mo giingon nga aksyon agad ang Dios gipakita ni Daniel kung unsay damgo ni Nabucodonosor. Og dili nato langanon sa pagpatbat mga igsoon ang gibuhat ni Daniel tungod kay nakakita naman siya sa maong damgo nga gipakita ni Nabucodonosor, gipakita sa Dios ngadto kaniya. Unsa may gibuhat niya mga igsoon? 25. Busa gidala dayon ni Ariok si Daniel. Ini si Ariok mga igsoon mao ni ang gisugo sa hari nga mao ni ang pangulo sa mga kasundaluhan nga ipapatay ang mga makina manon. Pero mao po niyang iparayga ni Daniel nga tagai kong panahon. Muna ningon dire busa gidala dayon ni Ariok si Daniel ngadto sa hari o giingnan niya ang hari, mahal nga hari. Nakakaplag ako usa ka mga binihag nga gikan sa Yehuda. Usa siya ka tawo nga makahubad sa imong damgo. 26 mga igsoon sa kapitulo 2. Ang hari mingon kang Daniel nga ginganlan usab og Beltesazar, makatugaan ka ba sa akong damgo og makahubad niini? Iyang ipangutana mga igsoon si Daniel. Si Daniel mitubag, walay makinadmanon o taong may anting-anting o salamangkiro o astrologo nga magahubad sa tanghaga nga gikalibgan sa hari. Matod pa diri mga igsoon,
Apan may Diyos sa langit nga nagpadayag sa mga tanghaga o sa iyang gipadayag ang Haring Nabucodonosor ang may tabo sa umaabot nga mga adlaw. Ang imong damgo ug ang mga pananawon nga nakita mo samtang natulog ka mao kini. Mao kini ang gisulti ni Daniel ngadto sa hari sa iyang atubangan mga igsoon mga higala. Samtang natulog ka, nagdamgo kag bahin sa mga butang nga umaabot kay ang Diyos nasayod sa mga tanghaga, nagpadayag kanimo sa umaabot. Kining maong tanghaga gipadayag kanako dili tungod kay maalamon ako, labaw sa uban kun dili aron nga ang hubad niini masayran sa hari ug aron ka usab masayod sa mga hunahuna nga miabot kanimo. Gani mga igsoon sa paghubad ni Daniel o pagpahibalo, wala niya gipasigarbo ang iyang kaugalingon mga igsoon. Muna iyang ingon, wala ako nga ingon labaw nga makial. Maalamon. Muna no? Muna sa 31, ang nakita mo kamahalan o sa kadakong larawan ug sulaw kaayo. Nagbarog kini sa imong atubangan o makalilisang nga tan-awon ang iyang panagway. Hinimo gikan sa lonsang bulawan ang iyang ulo. Plata ang iyang dughan og mga bukton. Buronsi ang iyang tiyan ug paa. Puthaw ang iyang mga bitis. Ang iyang mga tihil sagol puthaw ug giyutang kulunon. Samtang nagtanaw ka may usa ka bato nga niligid bisan walay kamot nga nang hilabot nini, miigo kini sa tiil sa larawan ug nadugmok ang mga tiil nini. Onya ang puthaw, ang yutang kulunon, ang bronsi, ang plata, ang bulawan nga nadugmok sa makapino sa mga takop diha sa giukanan. Gipadpad kini sa hangin og wala gayoy nahibilin. Apa nahimong dakong bukid ang bato nga nagaigo sa larawan ug milukop kini sa tibuok kalibutan. May igsoon.